Okay, kaisunan, kumusta na sad mo? Niyaga pa ninyo nga lagad sa kangin ng Trifon Pai, Barili Morales, wait, may partir ka po diri, Randy Tayad. Huwag ni bugbuwag mo Randy da, siksaon. Sa kasa ni, kinabuhi o kalipay niya mo Randy. Okay, asap kita, always say a prayer. Pero kaisunan, sa tampor itong hatagan ng pagtagan, pinadaki ni sa Osaka, na wad ang paglaom. Ay, kuyawan ng lalakihan, na wad ang paglaom. Pag-amping mga, di mo wad ang paglaom, nalasige. Nay, magtago lang sa nga, Timoy. Kini nga kong pagkatao nahog na lang ni sa awit nga napakasakit Kuya Ede. Dagan kay ko gimahaya ni nga kong pagkatao. Nagmahay ko sa langit, ingon man nagmahay sa kuskong amahan. Pero saon ko man, dawaton ko na lang ang tanan kay pahal ko mang naangkon. Dako-dako na kong edad pero ulitaw lang gihapon. Di man sagod maayo ko gitsura pero photogenic lang. Mao man kasi sayan sa kong kinabuhi. Ay, kalisod ning walay pusod. Adlaw gabi magsakit ang akong tuhod. Ay, kalisod, pero tinaging lisura. Sa'yo ko Timoy. Unsa yung lisura, ha? Malisod tay. Nagkalisod, ug misamot pag yung kalisod. Unsa lagi na kalisod, ha? Unsa man? Kita ka bitaw tay. Milapas na kos numeros kalendaryo, Ay, okay ra Timoy, basta di lang kang lapas numero sa bingo. Tingali tay. Unsa tingali? Ha? Ipasabot mo nga matiguang ka lang nga lagas na, ha? Ha? Timoy? Maugi na tay. That's it, maugi na. Paningkamot, ay, unsa ka ba, oy? Hapit na matapos to, egg. Tay. Unsa mga defects akong naong? Unsa man tay? Bitutok na ko, pe. Ay, naong na mo, mura kag kalabirang nahiwi. Grabe naman sa insultuha tayo Ay, kaya dili nga. Dili ba sa ka muliwat na ako, God? Tingalig to kung maliwat siya silingan tay. Ay, mau tingali kay karagan mo sa tong nanay ni mo sa una. Kagol nga ng nanay tay, kagol. Noon masad. Laruhan ni tay ha. Nga, og di ba ko ni mo anak kay di ko magtatay ni mo? Ayaw lang. Wa sa kay tahod nako. Bitaw tay, peace lang ta. Ay lang tutugawa ang kalag ni nanay kay patay na ba to siya. Magpundin na rin itong yang kag. Ay, basta wa jud ka maliwat nako, do. Kining saon sa man tay nga wa ko maliwat nimo? Kay ako porbida, pure hambog lang, no. Ay, daghan kay kog natudyakan nga mga babae na to Ha? Pero ikaw wa gyud zero ka gyud. Mao bitaw ning akong Mga- mahayan tay. Mao nga Naon sa ba? Unsa Timoy? magbayot na lang tingali ko tay. Oh, mo dangat noon. Mao bitaw ni tinuot. Oy, Timoy. Dagan, oy. Dagat, Timoy. Ibog jud ko nimo tay kay chickboy kay kandako. Nga ikaw, ha, Timoy, unsa man ka? Mura ko gihamok tay sa aninong sabaran. Ay, unsa? Kining kadawat kita ni rog 5 ka kilong bugas tay. May noon. May utak, eh. Wala na ba tayong agon? May unsa may kuan mo tay? Unsa may imong plano? Imo tay. Unsa man? Wa na gid. May panahon pati mo, eh. Panikamot lang. Ayaw pagpakawas, paglaom, oy. Hawa na gitay. Oh. Hopeless na gyud ko. Ay, pero Timoy. Oh. Granting without approving ba? Oh. Tugutan na to nga magbayot ka. Pero lisod gihapon, ay. Unsa may nagalisod tay? Wa gihapon laki nga madani mo, eh. Kuyawan man. Unsi kuyawan tay? Wa gihapon laki madani mo. Nganong wa man tay? Kuyawan, oy, kay kung sa bida kay kagnaong, murag butangiro. Ay, grabe naman sa tay. Kining mag-atalan day ko dunay kuan kay nay mas stranded tay. Naay may standard. Sige standard. Puyo, oy, Timoy. Ay, pag binayot, oy. Wate, kaliwat ka bayot, oy. Bida, sabot ka. Pero tay lisod gyud. Unsay lisod? Muning kamot ka na unsap. Oh. Ay, tay pa, kuyog taron. Asam ta tay? Ha? Na ako'y babae nga ako introduce nimo. Gwapa tay. Ay, pagpili. Pili, unsa man tang kay mo kag labaw pa kang dili gwapo. Sige tay. I'll try my very best. Kitsang bayhan na tay. Ha, tindirag dayok. Siya. Tay, haman. Natay na ba? Ay, pa. Nung samsing ako papel, eh. Dili ka tanong ko ni papel natin. Timoy ni. Nasa babae. Hahahain man tay. Dayot! Dayot mo diha! Kanay, kanang babae. Dayot! Tindirag dayok. Mga siya. Wow! Okay na tayo patsada! Dayot! Dayot mo diha! Ay, tusang, hoy! Kadiyot ra, day! Nga nung sa bus? Ah, Nga nunoy?
Palita kog dayok. Uy, di man ibaligya, noy. Oo, saan dayok na nimo? Isuroy naman ni nako. Kanalang imong dayok, kanalang lain imong dayok ba? Kanang murag baho ba? Ikay magpalit, noy. Dili ni ako ipaila nimo. Kisa, noy. Murag si Rock Hudson. Kiraan man ang artistahan, noy, oy. Abita murag si Tom Cruise. Hay man. Nere. Hi. Sana. Hi, babes. Uy, Oh. Popeye. Kasi pa yun, sa ko, bintos. Popeye, good. Timoy. Popeye, the Sailor Man. Oh, okay ra. Timoy. Bahala ka na. Oo. Bahala ka diskarte dia. Bahala. Oh, tay. Leave me alone. Kiro gini mo. Diyan na ka. Imong ang tatay? Oh, to sang akong tatay. Duga na to siya nga nahimong tatay nimo. Panahon pa sapon. Ka man lagi maliwat sa imong tatay. Unsa oy maliwat. Wapo mo to sa tatay nimo. Mm. Pero ikaw, balbangaan. Sa babalaan ay. Wa ka mahinom. Bangas ka. Twa. Nya. Unsan may gibati Unsan ba na? Inibag na. Unsay in the bag tay, unsay in the bag. Si Tusang ba? Noon sa nasyot na basta ro. Nga, grabe insulto ako na dawat tay. Ha? Uy, sa insulto. Oh tay, pagkakita ni anak ko ba tay, misulti yun nga kadto pa siya makakita gwapo pares nako. Unsa ba? Guwapo ha? Guwapo. Oh tay, gwapo ko ni bunal ba. Unsa? Ba? Eh, grabe nga insulto tay, grabe. Anak, pangitan laglain nak. Pero kinsa pa man tay ha, kinsa pa man. Pangitahay ako kasula. Unsa mo ka? Oo. Dili ako problema. Imo na ng problema. Tay, this is a great shame and scandal in the family. Bot lang ni mong tawhanak ka. Kasi may kumuhaton tay. Paano ako ngayon? Balaha ka ay. Lord, give me a lover. Ereng! When the girl in your arms is the girl in your heart, soon it will be Christmas Day. Ay. Piti. Nga man ka tayo, lagpak man ka diha. Piti lagi ka. Naku bagkantang Cliff Richard. Ay. Lain may mong isumpay. Oh, katakanta lang ko tayo. Tungkol kay, nalipay ko sa kung nakabot nga hukom. Unsa man ang hukuma ha? Unsa man na timoy? Tay, a very good idea. Unsa man lagi na ha? Di call me callboy. Unsa? Unsa timoy ha? Unsa? O tay, magkulboy ko. Unsa kurboy sa kabagang kanaan ka? Oh. Ha? May mukubit ka ni mo tawanan ka timoy. Nga sa salon magkikagnawong. Tay, og magkulboy ko, di kinanan ang gwapo. Nga mura kang artista og naong. Nya batig naong na kay ko ba batig naong na kay costume nga batig naong. Tay, Ano man costume batig naong? Ang mga matrona, mangitag kulboy, wa magapas gwapo tay. Ay, siwa magkapas og gwapo. Unsa may pas nila ha? Nga may kang mudag romansa, kanang chip to lip. Nya ikaw nya kay mo ka ana ha? Ha? Unsa? Ngandak man jud ka ana nga di makakibaw na. Wa makakibaw unsa na? Unsa ka? Wa ka kibaw unsa ka? Tatay sa day. Ko kining kita ka na akong suwang tay. Oy, yun na, wa ka naman marbas. Mao ni tay, mao ni importante sa tanan, bungot, and most of all, the wonderful words, chukalap. Kalap. Igwe kas ko mo na kalap ka gyud. Pagkahanggaw biya nimo eh. Okay lang ni nunan ako tay, okay lang ni. Hala. Oh, Kana na lang. Para do na kay gamit ni kalibutan na. salamat tay ha. Pero kuyawan sad ko timay. Unsa ko yawan ka tay? Kanang gamitin lagi og daghang style ba? O, tay, Style. kanang pinapambot. Unsa pinapambot ba? Ang andar ba murag pitibot. Ay, pagkahanggaw biya nimo. Aliwat mo tay. Unsa? O gisugdan ko ng akong pagkakulboy, guma akong sapatos, long sleeve, insert pa, nag-shade ko, hinapay doon ay tunggoy-tunggoy, hima na gyud kay ko. Bawi akong kabatis kong naong. O dito din ko sa asiras, paso-paso, pagkatataod, sandig sa ligid sa akong building, pabuot sigarilyo. Papay customer na. Ay! Uy! Kung ka, CCB, sad ka ha? Unsay sibi? CCB, Certified Cool Boy, ha? Oh, yes. Bago ba ka? Karoon ba ko kita niyo mo din eh?
Bago pa. Ikaw, Dugay na. doon na kay Suki. Yan doon, hapit doon ako. Kumusta man ang buhay sa call boy, Brad? Well, kwarta, pero Peron sa Brad, peron sa Brad. kita ka. Oh. Namyahok ang akong naong tao. Oh. Luspad na, tanawa akong kuko. Uti na kayo. Ano na? Grabe ko, gitubsan ko. Gitupsan ka? Oh, tiguang na. Bata pa, Murag bata akong pa. lula. Tiguang na lagi, murag akong lula. Saan niya? Pero grabe ka. Dugay kayo, mahuman ang yudaha eh. Mau ba? Nahiwila ka ng ilong niyo. Oo, sige magungad. Uy, Ikaw, apakay gusto ba? ano palagi? Paabot lang, pusi-pusi na niya. Patsuyo lang siya, pasipaso niya sa asiras. Nakay mo kubit na ko, Brad? At naaw eh, bisang batig na ako ni. Basta, may lang mo da, birra din. Basta, matauram ka na distro sa imuhang mga ugat-ugat. Mau ba? Kajakpat lagi na, kajakpat lagi. Mau ba? Abi ni mo, Brad. Lahi ang tiguang kaysa mga batanon. Ang matrona. Kuan, utong lang yun, basta matrona. Okay, Brad, okay, Brad. Kasid lang ko man yung trabaho, Pues, bala nagmanggunga. Manggungis ba? Sige. Mga ungas. Mga ungas. Basta paabot lang yun, Oh. paso lang yun. Siguro lang yun, makakubit ka niya. Unsa ka isda, Brad? Kung dili, ma'am, sa balina. Unsa? Oh, hapit ng usa ka pack nga nahurot akong sigarilyo da. Papagay ni tukob. Masandaw ni ko ni kalakiha. Oh, hi. Uh. Radio man. Mo ba kani? Guwang-guwang na. Okay nga bil. Hello, handsome. Unsay handsome? Handsome ang mukha. Handsome ang mukha. Hello, pretty boy. Bulatik. Hello to, pretty woman. Walking down the street, pretty woman. Ay, kagiloa Kinida. ka. Mo na ni, atro na. Okay pa ni, di pa kay guwang. Okay ka ba? Yes, madam. Og okay ka, okay sad ko. Ay, kagiloa. Let's go, let's go. May kauban ka? Ay, ikaw, madam, doon na kay kauban. Ako rin na-drive sa kong kotse. Ah. Ako'y driver. Imong ba na? Dugay na natukhang. Ah. Tungod kayo sa ka-high-value target. Mo ba? Mao nga grabe ang akong kauhaw taliwa sa dakong lawod. Ay, kini, jackpot na, jackpot na. Kung makahatag ka na ako sa kong gipangita nga kalipay, Oh. mabulahan ka. Basta matambalan ni mo nga akong kauhaw. Karon, mo na ni. Let's go! Samanta. Mag-snacks na ta. Oh. Dayon ato sa paraiso. Ah, Manakatas sa hagdan paingon sa langit. ay, jackpot kini. Wad ko masayop sa kong vision and mission. Tana, babes? Okay, let's go. Kabugnaw. Pahinayan lang nato ang aircon, ha? Okay lang na. Mawa ramang kabugnaw. Panington na ta. Husto ka gyud, Tommy boy. At timoy ako nga, madam. Ayan na ng kuhan, Tommy boy. Timoy. Okay. Oh. Timmy na lang. Timmy Euro. Oh, a Timmy Euro. Japanese woman. Igatag yung tiguwa nga. Dali na. Kondisyon ka man ka. Oo, nakainom na kong lakto papi. Pinakakusugin. Good. Ikaw kita nga akong gipangita, my boy. Okay, dali na. Let's begin to begin. Mag-shower na ko, madam. Ayaw na lang. I want natural. Para natural ang baho. Grabe ka, hat. Bahala na. Kwarta na ni. Larga. Ano, madam, ha? Sa maningi mo? Palitos, posporo? Tuga-tuga ka bag boy. Unya mao ni imong ipanghambog. Pagkauwaw ka man lang, oy. Uy. Hostilan! Guba akong expectations. Dako bag, dako nga pagkataw. Unya dako sad pero kagamay nimog arbas. Ano ba nag-callboy ka ba taon, oy? Huwag ka mauwas imong kaugalingon, ha? Murag period ka dako. Pagkauwaw ka lang tawhana ka. Mura lang decoration ang imo diha. Mura lagi papilit. Sorry lang kay madam. Naliwat ba ko tatay? Tay! Pa! Mao ni ang grabeng kawawan nga kung ako nadawat sa kong pagkatao. Markog naigo sagpa as pungkol ba?
Bosag, bisag hilang oras na ako ang akong kawang. Pero, di ko makatutok sa tiguang. Dito rin yung gamayas ako. Wag na kong wala kong kabantay ani ba? Karon hastila, naglibor ako sa iyangan akong buhaton. Diyon sa manong kamoy pasultihon, Timoy. Praise God! Goliath, bambina may adlaw. Ug sa tanan nga nagpamati ka na meron may adlaw. Good morning, Madam Tumulak. Inahan na sa ni Mayor John Tumulak sa Oslob. Sa Oslob. Salamat kayo kay ni Antong Pit 77, Lones Ban. Siya man ni siya president sa kaning debusyon sa Berhen Medalla de Milagrosa. Pag umas piyesta, man sa misa, dito ang tanang mga nanimba, gipapainit sa ilahang bahay. No? Thank you kayo, madam. Oo, kauban sila ni Ma'am Rose. Uban pa itong mga nagdevosyon ni ini. Salamat kayo silang gidalit nga painit after sa misa ni Father John Velarde sa parokya sa Oslob. Si Parang Nestor Bargayo po, no? Labi na ni Parang Itok Licaros o ni Kapitan Michelle Gador diya sa Bulinawan, Karkar. Paring Dario Ramos sa Ukanya. Og ni Sir Leo Alfapara, board. Bro. Kisa? Leo Alpapara. Leo Alfapara. Thank you. Murag nagkuha na siya ng muskiro. Di Sa ba? ako sa banda sa Karkar. Maayo di ay. Na muskiro. Oo. Niya, Bam? Akong kinugos diya sa Tabyunan San Fernando, no? Yan sa Tabyunan. kabida, anak ni Kuparing Edward Hiniralaw. Louis Rex, nakadungog ko nga murag hapit na ka Sila. kaning say termino ana ganing kuan Priscilla. Isa man. On the family way. Padong On the family way. Oh, kanang Kuan is what kanang now? bitong kuan ba kanang ang iyahang lover murag doon na baby. On the way na, on the way na. Oo. Andam lang niya daan ang mga gamit. Og si John Sarol, si kumparing Junel, kumusta diha ang mga bata? Wala ba mo sakit-sakit? Kumusta na itong akong itanom diha ang mga madrikakaw nga nag-umbaw diha sa mong gamayng swimming pool? Nga muna kada kuha ng kwarto, pero lao mo kaayo. Kani mo di kakawang. Dili na siya kakaw. Dili, kada ba iyang dahon, murag dahon sa Siniguilas, pero grabe na siya mugunit sa yuta. Amo na gitawag na siya madrikakaw. Pero dili na siya kakao, ang himuong kakao. Dili, kahoy na siya. Kahoy dili na na siya nga. siya. Ang iyang gamit, anay Ate Pres, may na siya mapugong sa yuta. So, pwede ni mo siyang itanom daplin sa mga sapa. Laog standing. Oh, laog standing. Pwede siya laog standing. Laog standing. Unyang iyang mga... Ang dahon? Oh, laog standing. Iyang mga dahon sad. Panitan, itanom mo sa imong umay mo itudling. Kung mudako na siya, imo siyang pamutlon. Ang iyang mga dahon ng mga sanga, imo siyang kuwari din siyang ditudkar. Tambok ay sa pang-fertilizer yung mga dahon. Tambal sa mga kuha sa na si Ate Pres, ilagaon ni mo. Ang iyang kuha, tambal sa kagid-kagid. Ayan dahon. Iyang dahon. Ang ako sa naibaw Mura sa nagbayabas. Ang ako sa naibaw sa akong amigo nga mga dahon sa madrikakaw, pwede ko nuto sa dukdukon, ang duga sa gulang daghan kaing sili, pwede ko no spray sa mga tanom. So Nasa kuha na bang kanang Padre Tablia. Mamaya Ano sana ba? siya. Okay. Sa tanan nga birthday karon, happy birthday Oh, happy kanyang birthday tanan. sa Asa na pitsahaban? Sean, kita Pizza. kulan, happy Receipt, birthday. Gams, Dosi, nagutana na dosi. Birthday, pizza 12, ug masayop ang earring, birthday ron ni Kunseng, akong manghod. Panganak ko si Kunseng. December 12, mo nagingalan sa akong mama og Maria Concepcion. Nindot nga no? Maricor, Dilisad. Maria Concepcion ay ang manghod si Maricon. Maria Claudia. Tawag na sa mga katsila, Daghang naging Maria. no, daghang Maria. Oo. Naging ilang na, naging Maria. Nasa si Kuan. Sa mga laki, mga Jose sad. Oh, Jose. Mga katsila. Maria. Sige. Si Timoy, ato sender. Timoy. Kini si Timoy, batim ko kay naong. No, wag uya ba? Mao to nagkulboy. Sige, kupainom no yan tatay niya nga. Dili ka mo salir kuan. Wala ka. Wag kabantay si Timoy ba? Siyempre ka kulboy. Nakamit yun siya kuan. Kanang matrona. Ni pagdanga to sa motel ni suruk na perti lagutas matrona kay ang iya mura na nagtukog sa posporo. Tapu ang awan ko kabantay ani. Oh, sa unsa ka gamay na nimo sa liwat ko kung tatay. Wala siya kabantay. Oh, wala sa kabantay gamay kay iya. Luya, good. Oh. Nagtukog sa puspuro. Okay, ay kay dako kay sa lawas.
Pero batiog naong man, callboy nila siya. Oh. Kanero mas Timoy ban, ako ba ni pagubang kon driver ba ni kabal-habal. Yang uyaban, gamay po ni siyang bata, marumura na siya kanakuha ni. Gamay pa na siya ni aning inting baniko. Mura pa rin nunoy, sumpilo tapar. Oh, mura. Oo. Mura ni mo lang sa wapa ka ma- tabok-tabok. 15, 16. Oo. Yan yung gamay sad sumugon sa sopa mga driver. Oy, Timoy, unsa ni inyo ginagbayay? Mo sa ka pa rin nunoy. Time sa atong sugdan na yun ban. Sige. Ang mga pagbasa si Ate Priscilla atong pabasahon. Ikaw na lang. Ikaw lang? Ako lang? Sakit akong mata. Sige. May kayo na. Kung ari Basa to mga sa tiguang. kung ari to sa Ecclesiastes 7 verse 1, ang maayong dungog mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa imong Pagpakabuhi. pagkahugso. Kay kini Kung ikuha nga ng Ecclesiastes, no? Hanggang kay nindot nga mga poong diya. kay Nindot kini ang iyang Biblia kay ang Pikas Bisaya, ang Pikas Pikas in English. English. muna ganun dito kung mubasa anay press kay uglay English di ko kasabot akong tanawon diri sa Binisaya. tinod na. Ug wa ko kapalit ang Biblia di ko kibagon sa Binisaya sa hudno. Hudno. Anong Sa stove? turtagon. Or na, Oo, kanang para may baga. Oh, marbaga sa Nya taas sa bagas may ilaw. English anang hudno. Kuan man usil to. Oven? Delivery? Furnace. Furnace. Oh, ang ana. Oh. Kalayo man na siya. Oh, Ka- muna kuhaan ng kaklay, kuan furnace. in English. Ako kibagon sa din na siya. No, unsa ba? Hudno ba? Hudno. O lagi pero sa English ba? English sa English ah. Furnace. Ang pag-pronounce furnace man tingali. Ang pag- If you are. Oh, Kana bang ilabay ka sa nagbagang kalayo ni furnace of kuan na siya. Oh. Di ba na may kanang mga banggag kuan nga well furnished na inana. Well, Live Live to, na live furnace. to. Live na spelling, Piyo man inaisit. to. Piyo. Piyo man to, dili F. Kani di ay. Kini NACE. N-A-C-E. Furnace. Kasi furnish man to siya. Mura ko, Balik sa eskwela eh. ginagawa natin, press, kay mura sa dictionary. Oh. Nakakadili masabtan sa English, imong tanawon diri kay Bainam Boy, German. nindot kay Bisaya ug English. Kuha na ka sa ubad. Na may mga laglong kay in English nga kuha na ni. Okay, kanto bitong akong gibasa nga kanang laglom kaayo kuan ban katong giingon nga di amat to diris panultian ni Solomon usa to siya nga bersikulo katong giingon nga ang kasuko sa kahari sama sa ngulob sa leon. Apan iyang kaluoy sama sa yamog sa kapatagan. Manibili saya. Og imong basahon diri sa English, nindot kay paminahon. Kaya man itong the king's anger is like a roar of a lion, but his mercy is like a welcome rain. Nito siya paminaw, no? Diris binin sa yamog pa. Sa English, uwan na. Ano? Puro bagang ang tanang sakayan na sa dagat karon. Ang in English, the whole boat is on the sinaw. Lalaw eh. Oh, katong gi-introhan dahil na to og katong party atong reputation ban kay nahugod siya ini og male prostitute. Oh, pagkangan nga prostitute, apan uy, may numdum kusmisa na mo pare sa uslop itong usang agi si Mana. Ningon biya siya nga kanang ayaw mo pagsalig nga nagsimba mo kada adlaw, diretso mo sa langit. Ayaw mo salig nga simba mo kada Domingo, diretso mo sa langit. Dili tanan nagsangpit, Ginoo. Basig nagtumo ako pare, gamisa ko kada adlaw malangit ko. Dili ay mapag-sure mo ay. Ginura na Oh, ibo. depende na sa imong mga binuhatan kay ang ebanghelyo mo gud adto ban katubay ingon nga kanang inyo kong gipakaon sa gigutom, inyo kong gisininaan sa hubo, inyo kong ginoo sa bilangguan, diri mo sa kunto. Kamu na sa wala, pamahawa mo. Adtom dito sa kalayo ka. Kaya gigutom ko niya pakana. Ula ko'y katulgan, ko niya pasaka. Kuno sa man ginaw siya. Sa nagbuhat ka sa labing ka, boss, inyo nang gibuhat na ako. Mamo to'y gospel, God. Puto ningon ang kuan pare nga. Nagsali ka, simba ka kada Domingo. Ikaw lektor, ikaw choir. Sige, kanta ka na misa. Nagtukad, rito ka sa langit. Dito ka kuan. Uy, Ang ginura lagi na ibaw. Sa kaibutang. sige kag simba. Nabot sa inyo, sige kag pamanghag. Ana. Nagsikretong batasan. Hindi makahugiro. Ginura gina ibaw. Kini siya muna giingon nga daghan ko ng mga ingon na bisag mga prostitute, mga kanang mga babaeng mugbuglupan mas maguna pa nato kay depende mo di mo ta kahukom. Depende sa di bitaw ta. Sira may kahukom, sira lagi maghukom nato. Oo. Nahala? Nahala. Og kanang og gamay magyuna siya usaon ta man mo imo. Oh. Di ba? Ayo lang sa giaw pa injection ni og kuan kitong
Sa to ikuan ganang Singan anak ko. ganang kandila sa to Kan ang judo kandila. ay dili sa Sperma? to Ang kandila. dili singa na to inject Pato ang kandila. Awan ko pa. ay day ang buto Ipapak lang ulmigas. collagen o sa to collagen Collagen. O petroleum jelly. petroleum kaya petroleum jelly Ayaw. ano Ayaw ka kay- na mo may inject no Ari mo si Mang tas punto medical. Kasi akong amigo, katong gingon ni mga he is 22 years old. Ang iyang uyab sa 22, kaduna uyab nga Amerikano. Eglarga sa Amerikano, sila may marchar. Unya, gusto niya nga ipa-injection lagi ko no para mo last. Hangtod sa bagong tuig. kaayong Oh. nagpasol ana After 1 year, wa nay kinabuhi. ang iya gikapuya na to Mas baog pas bagos panyawan. Punto medical. Lala. Ikaw pat ka pangutana. Sige. Sige. Lala. Timoy, salamat ha sa magpapadang atong tulumanon. Kung ako ang pas